sa inyong pagsuporta sa atong mga estudyante. No, kay nagadaghan ang atong mga estudyante. Kay I believe with all my heart ang atong vision, missionalag 3/4 sa tibuok kalibutan atong ma-reach out. Nganong ma-reach out na to ang 3/4 tungod kay gamhanan ang Dios nga niya nato. Naani mo? Imong bansay-bansayon ang imong gahom nga naani mo. Gitagaan tagkumpleto or tibuok armadura aron kita makasukol sa atong kaaway. Wala itong ginabuhin sa kalibutan, hayahay. Galing kay ang mga Kristohanon, giilad lang sa yawa. No? Kay kumailad ta, ang yawa, ilad na ginaiyang buhaton. To deceive us, kung wala na kabalo sa kamaturan. Salamat ko sa Dios nga. Kanunay andam ang Dios mo hatag uminsay para nato. Ako sa iyo nagkaon. No, pagtilaw na ako, lami man gyud. Lami man gyud. Ang tanang pulong sa Dios, lami kaonon. Okay, mag-aambot tayo. Let us pray. Yes, I love you Lord Jesus. I love you Holy Spirit. I love you Father God. Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father, salamat kayo sa super, super sweet nga katulungon. Super, super, super healthy nga lawas, walay sakit. Og salamat sa super, super victorious nga kinaboy. Tungod kay kanunay ka nagamando ka na mong atos ka na ugan. Holy Spirit, we welcome you in this place. We acknowledge your presence in this place, Lord. You are the best teacher, comforter, guider. Thank you, Holy Spirit. Sa imo pag-amory sa spiritual eyes, sa imo katawan sa tibuok kalibutan. Salamat, Holy Spirit, sa imo paggamit sa kumbaba. Sa pagsulti sa tibuok nimong kamaturan. Salamat, Father, sa precious blood of Jesus. Nga kanunay nagatamo ni among tigumanan. O sa imong mga warrior angels, 130,000 warrior angels around us, this place that our enemy will not enter because our enemy eternally defeated. We are here to destroy all the works of the devil. So, Father, salamat sa anointing na matagpulong magawa sa kong baba, the spirit and life. Salamat nga imong anak, musamot ka madaugon, musamot ka mga mahimong ulo, mahimong blessing bisan asa because you are in us. So Father, thank you sa minsay nga haumog tukma nga gikinahanglan sa imong katawan. All the glory belong to you. In Jesus name we pray. Amen and God bless you. So nga itong minsay karoon nga naguluhan. No? Ang uluhan sa itong minsay, mark the blameless man and the wicked man. So akong tanawon ba? Unsay resulta? Ngano nag-ingon ang Dios, vengeance is mine, not yours. Ang panimalos ako, dili inyo. Say, masuko mo sa imong bana. May imong bana, eh, sus, kinibadahan niyo, maintan yung mamatay. That is wrong. No, kamuno yung unang mamatay. No, say, may ngunta, ah, kanyang kong asawat, sambaan. Mayroon ni kuhaon si Ginoo. No, ikaw na kuhaon si Ginoo. Ingon ang Bible, vengeance is mine. Amin mo kung imong pamlandungan ang kinabuhi sa mga taong dautan o imong mark, imong timanan ba? Ang kinabuhin taong matarong. No, akong itanaw, tanan, mga leaders, mga pastor, ngano lang matay sila sa iyo? Why? Died in premature. Dili pa panahon ba? No, dili pa panahon nga mamatay tungod kay number one yun kini atong ba-ba. Mayingon ta mamatay raon ta ka na mabalik mo na sa imo, ikaw ang mamatay. What Jesus said, bless them those who curse you. Right? Panalanginin siya, the more ka na nga blessing, kung dili sa takos ka mo dawat o blessing, mabalik ni mo na nga blessing. No?
Usahay magmahay ta sa itong bana. Sus, ini kong bana, chicks boy man eh. No? Nga, masuko din ta, musulti din ta, laing pinulungan. Ayaw. Tuguti nga ang Diyos mo'y mo judge. Amen? Muna'y pinaka-the best. Wait for a perfect timing. So, atong susihon. Matod pa sa pulong sa Diyos, sa Salmo 37, verse 37, mark the blameless man and observe the upright, for the future of the man is? Unsa? Okay. So, ang kaugmaon, o ang samputanon, samputanan, matod pa, timani ang taong dili masaway, ug tan-awa ang matarong kay ang sangputanan ni anang tawhana kauswagan. Lain nga translation kauswagan. Peace man siya. Kalinaw. Kung ang tao masakitun dun ay kalinaw, wala. Wala. Okay, next. Psalm 37 verse 38, but the transgressors shall be destroyed together, the future of the wicked. No, ang Diyos, gugma siya. Tagaan tag-chansa. No? Muna bitaw nga nung mingon ko, obserbahay lang na kung ang imong bana nagbuhat og dautan, kung ang imong asawa nagbuhat dautan, obserbahay! Mark! Imong timanaan, ano ang mangyari? Sabi ng Panginoon, mark the blameless man and the upright man or righteous man. Imong tanawon ang taong matarong tanawon imong dautan. No? Kung mag-uul ka, ikaw matiklo. What the Bible says, in everything give thanks to? Oh, kung naghimog dautan ang imong bana, imong asawa, praise God, Lord. Judgment begin in the house of the Lord. Matod pa ni mo, Lord, ako ang panimalos, dili imo. Right? So, niya magpataka-taka, lang nag-istorya, siya wala nakikita. Total na ay Diyos wala matulog. Muna yun ang Diyos, Mark, timani, butay ngayon timaan, ang taong matarong, o ang taong walay kasaway, o ang taong dautan. Nganong susihon na ito, ato markan, aron sa diha, aron mabahuan na ito ba, unsay linugdangan. Ang linugdangan, matod pa, peace. Peace. Kung nagkinabuhi kang matarong asawa, peace. Kung naghimog di otan na imong bana, you have peace. Di ka mag-uul. Total, ang parimalos, iya sa, alam ka dili, makita yung manimalos, manuhulay ng kwarta para ipapatay mong bana. Nakaabot dito doon ay tao nga miabot sa kuha. Dito sa church. Pastor, tamangin ko, pastor, magbait na ko. Hindi na ko mupatay. Kay nagkurug-kurug ko, pastor, kay di patay na ako ang iyong bana, kay ang iyong bana na nabit man. Niya nadungog din sa news. Mutong kakurug-kurug siya nga ni Anis dito sa laing lugar siya dayo kay na dapat niabot siya dito. So nakita na ako, nagbait na siya. Siya na'y tighatod og tubig sa iyong mga kanta. Mga nagbait na siya, hindi na siya gusto mo patay. No? Kaya ang tao, nga nung mupatay ang tao, because the nature of Satan na impact na ito kaniya. Muna nga ang tao mupatay because of the nature of Satan. Kung ikaw mo lang yun, mahalok ka mupatay. Kaya naa si Jesus siya mo kasing-kasing. Okay, next. Mark the blameless man and the wicked man. So there is sa Bible, doon ay mga example nga ito makita. Mubitaw nga, kita nga mga anak sa Diyos, what on ito ang mga pagmahay-mahay? Inay mong abay, wala nang mahay-mahay, sister, brother. Naanata sa gugma. Jesus said, love. This is my new commandment that I give to you. Love one another. Dili kay love one another. No?
So, tunun natay gugma, dilit ang manimanus. Tinood mo na iksoon na may panahon o sahay mo react ang mga bana, labi na yung asawa. Papapapapapap. So, may kayo ba kung sila asawa na ako, ano, nasagwa ko yung bakba. Ano lang? Gusto yung magmahay na? Siya magmahay na yung bana na chicks mo maligyan. Sabi ni Migsoon, kung kita naglakat sa pagkamatarong righteous in the sight of God, ang imong bana dili makubi-kubian kay proteksyonan sa Dios. Because you pray to your husband, ganing kay mga kay panahon sa pag-ampo, busy, niya imong bana ganaong tanimo, nakakitag lain nga nanguhit, nahulog sa banan. Napamulihan. Pero kung busy mo sa presensya sa Ginoo, when you pray in the Lord, kung sa niya makikistorya ka sa Lord, sama sa pinamuhin ni Abraham, ang asawa ni Abraham, guwapa, bisag, tikuwa, ang na, at tihong, taas ang bidan. Imagine ang hari na kagusto. Guwapa. Amen? Napamulihan. Nagagusto ang hari. Pero, huwag niya mahilabdi kaya ang hari kung saan katawang matarong. Dili gusto sa Diyos kaya ang matarong, mahulog sa mga. Naman? Yes. Kay, iwan ang pulong sa Diyos ni Mato pa ni Pablo, ang higdaanan nga hugaw-hugawan iyang silutan ang nagbuhat ni ini. Magulat na gag-perfect timing. No? Dili ka mo judge din kasi mo bana, mo judge kasi mo so, mo judge kasi mo sinir, mo judge ka. No! Lam! Tutal ang Ginoo may manimanos. Para saan gubat-gubat? Anong mahadlok mo ni mga tao? Gubat na mo. Maapituhan mata, pastor. Kasi gising mo sa Bible. We are not given the spirit of fear. Fear! Wala na kayo kahadlok. Dili sa Bible. Sutian ka mo yung suon, kini ramang magkinabuhin at agbalaan, daghan ang yawa mong hilabot ni mo. Hello? Yung si Pablo siya nga magkinabuhin sa pagabalaan? Paga? Paga? Paga lutosun? No? Dili sa Bible. Ang atong minsahe, mark the blameless man and the wicked man. Sa may blameless, wala kay kasaway ba? Tanaw ni mong tao mataro, wala kay kasaway, dili kawatan, dili hamugiro, dili. Sabot mo ton? No? Ang Diyos, nagtanaw siya sa tibuok kalibutan. Nagtanaw siya sa mga tao nga matinud-anon, kaniya kay siya kanun ay matinud-anon. Muna nga sa diyang nga malandong ko sa pulong sa Diyos, sa diyang nga magkinabuhi, dahi ka nga malatma, righteous in the sight of God, bisa ng imong asawa, ibili nimo sa iyang laing mga lugar, proteksyonan sa Ginoo. Walay makakubi-kubi. Pero kung nangubi ka, aanihin mo ang imong itanim. Right? Ang pulong sa Diyos, dili mapakyas. Tanawan dili. Next. Proverbs 11:5, the righteous of the blameless will direct his way up aright, but the wicked will fall by his own wickedness. So ang taong lootan maunay, mahulog, no? Pinagis yung kaugalingong pagkarautan. Unsa man ay atong ning taga-example. Next. But the wicked will be fooled by his own wickedness. Ngunit ito, atong markahan na ito. Timanaan na ito, kining dautan. Mahulog kuno siya ang kaugalingong pagka dautan. Next, si Haman o si Mordecai. Dabis kini nga example. No? Kini si Haman, right hand ni King Ahasuerus. No? Nindot pa, dako siya grangko. No? So, tungkol siyang dakong rangko, gusto siya nga
ang mga tao muyukbo niya kay mao may gisulti sa hari. Nya kini si Mordecai kay di man gyud imo muyukbo. Gawas lang hari makayukbo sila according to the law of Moses. Next. After these things, King Ahasuerus promoted Haman and the son of Hammedatha, the Agagite, and banished him and set him sit above all the princes who were with him. Sa tapos ning mga putanga, gipausuan ni Astero si Haman, anak ng lalaki ni Hammedatha, ang agahanon. O gipausuag siya, o gibutang ang iyang lingkuranan, labaw sa tanang mga prinsipi nga diha uban kaniya. So nindot kinim say, tungod kay suod niya ang hari. Next. And all the king's servants that were in the king's gate bow and reverence Haman, for the king had so commanded concerning him. But Mordecai bow not, nor did him reverence. Kisa ni Mordecai, usa ni siya ka Hudiyo nga masinugtanon sa Dios, usa ka taong matarong, mahadlokon sa Dios. So, sumala magud sa balaod ang angay lang yukbuan ang hari. Mura na'y angay nga yukbuan gawas lamang sa tao. Sama ni Haman. O Haman. Next. Huwag ang kanang mga alagad sa hari, nga diha sa ganghaan sa hari, nagayukbo o nagatahod kang Haman. Kay ang hari nagsugo sa ingon may tungod kaniya. Apan si Mordecai, wala mo yukbo ni magtahod kaniya. Suko. Right? Nganong di mo yukbo si Mordecai? Tungod kay si Haman, nagplano siya nga iyang hudun o patay ang mga Hudiyo ditong dapita. Doon na siya daot ang huna-huna ba? Muna, atong susihon, unsay nahitabo sa taong daotan? O sa taong matarong. Si Mordecai o sa kataong matarong. Si Haman o sa kataong daotan. No? Okay, next. Diyan sa Esther chapter 5 verse 14. Then said si Seth, si Zereth, his wife and all his friends unto him lit a gallows be made of 50 cubits high, and tomorrow speak thou unto king that Mordecai may be hung thereon. So, ang yung asawa, yung higala nga, ipabitay na si Mordecai. Abin mo yung son, na panahon nga ang atong kaaway, gusto niyang iatang patyon, gusto niyang buhatan tadi maayo, relax lang. No, relax ta. Kay God will judge according to His righteousness. So si Mordecai, doon na plano si Haman na iyan ang bitayo, nagbuhat sa batayan, kating taas ang bitayanan, itsoon ang tibuok ko gingharian dito makakita sa bitayanan, giandam ni Haman para kang Mordecai. So naan siya'y panahon sa kong kinabuhi, nga atong kaaway naghimo pamagi. No? Sama atong nihabot nga COVID-19. No? Gusto sa yawa nga ang mga tao mga matay sa iyo. Aron ang mga tao muduol sa doktor aron mahimong COVID-19. Bisan ubo COVID na, bisan sipon COVID na. Sudaghan kay nga matay. Kay ang tao nga musalig sa Dios, di gumuan to sa tao kung dili sa Diyos ganoon. Tanaw. Sabi ni saya. Next. Unya mingon si Sires. Ngayon asawa o ang tanan niyang mga higala kaniya ipabuhat ang usa ka bitayanan nga may kalim-an kami maniklo ang kahabugon. O sa pagbutang sumulti ka sa hali aron si Mordecai mabitay niya na
unya lumakaw ka nga malipayon kuyog sa hari ngadto sa kumbera ug kini nakapahimut kang aman og iyang ipabuhat ang bitayanan. Abi ni bukid sakto gyud yun ang Proverbs nga ang taong dautan mabitik si ang kaugalingong lit-ag. No? Sila rin maunay. Kaya ang Diyos may magbuot. Kung kita ang mga tao matarong nagkinabuhi sa sapulong sa Diyos, kanunay kang mauswagon o matos pa sa Bible ang linugdangan sa tao matarong. Kalinaw. Kalinaw. Why sakit? Why problema? Abi no kontinuo tang matarong, di ata magbuot mo. Kini mga gagmay mga sala, gagmay maning gagmay sakit, gagmay sala. Tinuod na. Okay, ragmasuko ka, pero ayaw pirmindi ha. Ayaw pagpakasala. Suko lang ka. Sama ni Jesus, nasuko siya kay gihimo niyang, gihimo sa tao ang iyang simbahan, ang simbahan, gihimo ang tindahan. Hello na ba mo niya? Sa panahon ka si Simba, ayaw siguro na si Baligya. Uy, uy, brother, wala talaga magsimba ba ako? Ano? Ay, sumtaw ka pa si brother, kay namina ko sa pulong sa Ginoo, basi makakawin sa iyo ang pulong ako malungog. Amen! Napa mo niya? Ano? Kay maminaw na sa pulong kung saan na mauswag ta. No? Relax! So, di may sinaman iyang gibuhat, sumala sa advice, sa higala, sa asawa. No? Abi di mo isun, ang taong doon na magbuhat na rin kautang pagi. Pero ang taong matarong, dilik mo rin ang. Kung ingon kita, pangit, ina nga, ikaw ka rin mo. Matod pa sa tulo ni Dara, sa dahilin man, ang pulong sa tao sama sa mudugmuk sa imong kasing-kasing. Muna imong kasing-kasing, bisag mo ka nga, ah, wag mo ko magmahay, ah, wala. Pero pagpulis na mo, no? Ngayon ang uyab, iman na, bulat! Bulat! Iman ang babay, hey! Bulat! May ikaw rin ang laki. Pagpulis sa baloy. Maayaw kayo, pero mag-inusara na ka dito sa country. The your spirit mo absorb mo na sa word na imo madungog. That's why Jesus said, take heed what you hear. Amen? Nangadala ka? Dabi na ginoon ka nga, pangit. Yabaw pa kang pangit. Numuriag tayaw. Pasaktahin na siya. Ayaw to, do not believe. Believe what God says. Kaya ang atong kaaway, He is our accuser. Sige sa sumbong, sige sa libak ni mo, sige sa sulti ni mo. Kaya mga taong mga nito, kira? Kaya pait ang kinabuhi. Sabihin na. Okay, next. The king could not sleep that night. Tanawa? Abin mo ang hari. Ang Diyos mo'y nagbuot. Iksusuktian ka mo. Na yung mga kaaway ninyo sa iyong trabaho, mo-accuse ni mo, dahil paagi nga ila kanyang kos. Relax. Amen? Nagbuhat mo na kang mayo. Relax! Atong tanawon sa kinabuhi ni ang Haman. Simulog yung relax. No? Pero ang Diyos man ang magbuot. Tawa, the king could not sleep that night. Ang hari niya ng gabi una. Wala makatulog. Wala siya katulog. Yang ibasa ang kasulatan. Oh, atong sunod. Next. Esther chapter 6 verse 1. That night the king could not sleep. So one was commanded to bring the book of the records of the chronicles. And they were read before the king. So yung ibasa ang mga record dito mga, no? Abin mo isoon. Plano niya po sa Diyos. Now next.
And it was found written that Mordecai had told of the big Tana and Teres, two of the king's the doorkeepers who had sought to lay hands on the king Ahasuerus. Ahasuerus na pronounce. Pagkikaplakan sa nisulat niya si Mordecai, nagsugilon may tungod kang Big Tan o Tores, Tires, diha sa mga silingan sa palasyo, sa hari, katong nagbantay sa bakanan. Nga sila nagpaninguha sa pagbudhi kang Asiro na hari. Susimulda kay nakabuhat o maayo. Nga nakalintad lang, walay reward. Nga kaya hinumduman na sa hari. Kaya ang Diyos ko magbuot. Muningon bito ang punong si Diyos. Ingon si Pablo, ang Diyos dili hiwi na makalimot sa imong gibuhat. Di siya makalimot! Masa sa kinabuhi ni Mordecai. Mordecai. Next. Then the king said, what honor or dignity has been bestowed on Mordecai for this? And the king's servant who attended him said, nothing has been done for him. Sabi ni saya, ma? O kang hari mingon, unsa ang kalungganan o ang paghalang doon nga git? Tanyag kang Mordecai, tungod ni ini. Unya mingon ang nangalagad sa hari nga nagalagad kaniya, walay nabuhat alang kaniya. Amin mo iksoon, ang atong gibuhat nga for the glory of God, dili makalimot ang Diyos. Muna gingon ni Apostle Pablo, ang saibos mana, ang Diyos dili hiwi nga makalimot sa imong gibuhat. Muna ingon sa ikadong Korinto, your labor in the Lord is not end. Bingo na buhat kang maayo. Dili makalimot ang Diyos. Niya umingon ang alagad. Walay na buhat alagad. Next. Verse 4. So the king who is in the court. Now Haman had just entered the outer court of the king's palace to suggest that king hang Mordecai on the gallows that he had prepared for him. So nagpadulong na si Haman, kaya mo ato na siya kang sa hari, hangyong niyang hari, nga ipabitay si Mordecai. Pero kaya ang Diyos may magbuot. Amen? Muna, akita mga tao, matarong di kita mahadlok. The Bible says, the righteous will not move, but the wicked will perish. Okay, next. Tanawa. Nga si Haman, huna-huna na, karon isultian na akong hari. So, lipay ka siya, excited siya mo ato sa hari, aron mo request nga, bitayon niya si Hama, si Mordecai, or Mordecai. Ang sinita mo, what happened? Next. The king's servant said to him, Haman is there, standing in the court. And the king said, let him come in. No? O ang sulugoon sa hari, ingon kaniya, anya karon si Haman, nagtindog sa salot, sa sawang, o ang hari, ingon, anya siya, next. So Haman, came in, and the king asked him, what shall be done for the man who the king delights to honor? Abinyag siya. Hello? Abi siya nga pa pasidunggan. No? Usahay mo na ang tao. Pero kay ang Diyos mo'y magbuot. Ang tao nagplano. Pero ang Diyos mo'y mupulfil kung ang iyang plano iya bang tumanon. Like this. No? Now Haman thought in his heart, nagulohon na siya kasing kasing, whom would the king delight to honor more than me. Busa si Haman misulod o ang hari niyon kaniya unsay pagabuhaton alang sa tao nga gikahimutan aron pasidunggan sa hari kaniya. Verse 7.
Asunod, busa si Aman ngayon sa iyong kaugalik kasi-kasi, kung kinsa pa ang hari magpasidug labo kay sa akong kaugalik. Next. And Haman answered the king, for the man whom the king delights to honor, o si Aman, mingon sa hari, alang sa tao nga, gikahimutan sa hari, ang pagpasidungog. Next. Verse 8, let a royal robe be brought which the king has worn, and a horse on which the king has ridden, or riding, which he has royal crest placed on its head. Kaya nagtuong siya na siya ay pasinungan. No? May umot ang panahon nga, munagingon na mo sa ang anak si Gio, perfect timing, good. Ang Diyos mo bless na to, mo promote na to, perfect timing. So si Haman po, perfect timing. Nga misunod siya, o matur pa niya, ang iyang una-una, munibuhaton sa tao nga, ang hari magpasidungog. Next. Nga muna yun niya. Then let this robe and horse be delivered to the hand of one of the king's most noble princes, that he may array the man whom the king delights to honor. Then parade him on a horseback through the city square and proclaim before him, thus shall it be done to the man whom the king delights to honor. Siya din nagsuggest. Siya din naghimog. Suggestion nga mo ni buhatan kay nagtuo siya nga siya ay mo'y pasidunggan. Hello? Yeah, siya ang magpasidunggan kang Mordecai. Abi ni mo exhaust mong kinabuhi. Ikaw nagtrabaho karon, na nasuko ni mo. Normal man ganing mga anak sa yawa, masuko ni mo. No, bisan ata ta masuko ang anak sa yawa. Kaya ang yawa mo'y mo inject. Pero kung naa ka di sa trabaho niya na mga tao, masuko ni mo. Ikaw, Satan, na nag-inject sa akong mga kaawang trabaho, gapusong taka mo, pahawa! Ugi ka na bumalik! In Jesus' name! Wala! Hindi mo kaaway ang imong kauban sa trabaho, gigamit sa yawa, kay gusto sa yawa, ang buhat sa yawa to destroy the righteous man. But remember, God giving us whole armor. Amen? Muna, hindi na kaaway ang tao. No? Panawa. Sa mukon niya, pagpasidungog, matulpa o ipahatod, ang bisti o kabayo sa kamot o sa kamot. Labong halang dun, nga prinsipi, aron ilang isulob ang tao ni ini kang kinsa ang hari na himuon sa pagpasidungog. Next! O pagpakabayon siya sa kabayo nga to sa dalan, sa siyudad o imantala sa tubangan niya, mao kini ang pagabuhaton sa tao kang kinsa ang hari na himuot sa pagpasidungog. Next. Then the king said to Haman, hari, dali! Take the horse and the horse as you have suggested and do so for Mordecai the Jew who sits within the king's gate, leave nothing and done of all that you have spoken. Tanawa. Si Mordecai man di ay ang iyang pasinunggan. Tanawa siya magigamit nga siyagit na guyot sa kabayo. Maori! Siya naunay. Muna yun ang Bible na ang taong dautan, maunay siyang kagalingong pagkadautan. Muna, ang taong matarong, dili mangawat, dili bastos, dili sa wala tanong wakay kasaway, dili pala hubog, dili kusukong tabako. Wala. No? Hello? Namin na ba ko diri? Wala. Nagami nag-inom diri? Wala. No? So, di mo mangabit. Kaya kung mangabit ka, pasaluon na ka sa Ginoo, pero mubura ka gina, kasagahan akong itanaw ba ya? Akong istadihan ang mga members diri nga, ang ilang bana na nangabit. Pero tingtaas sa anak, sa isinta na kikapin. Pinakataas lang yun na. O, tanaw rin mga balo din mga babae, pero naghana,
Di ayahin na kayo kaya namatay ng 6 million ba na? Di, sige sa dawat o? Pension. Kanya, asa sa padulong, mag-enjoy sila sa pagwali, sa may balita. Amen! Walay magbabak. Oh, namakbak na. God is just. Tinood na. Ako nang itanaw. Ang Diyos justisya siya. Muabot ang panahon. Nahukman ka sa Diyos. No? Una nga, biyaan na ito na. Mintras buhi pa ta, biyain na. God will forgive you and He will forget everything that you did. Yang ikalintan. No? Next. So Haman took the robe and the horse, arrayed Mordecai and led him on horseback through the city square and proclaimed before him, thus shall it be done to the man whom the king delights to honor. Tanawa. Musa kikuha ni Haman ang bisyo ang kabayo o gibistiyan si Mordecai. Oh, kuy kaya haya gibistiyan. Di siya gibistiyan. Siya. Wag siya mahimo muna iksoon. Walay mahimo ang taong dautan. If God is for us, who is against us? Wala. No? O, okay, pagkabayo siya nga ito sa dalan sa siyudad o nagmantala sa tubangan niya. Hallelujah. Muni ang tao nga pasidunggan siya pagi nagsulti kang Mordecai. Siya nasukot ni Mordecai. Unsa gihimo sa Diyos, siya na po ang nagpasidungo kang kinsa? Siya nagpasidungo. Muna ang hitabong sa kong kinabuhi. Bisan ka nagtrabaho ka, pailog ka, tugutin na ang Diyos mo promote ni mo. Dili kay mo react na inta. Mga asawa, react na inta kay mong nadunggal mong banat o hikap-hikap. Pailog. Pero kung asawa kang matarong, nakinabuhi kang matarong, uy, ang imong bana, dili, walay mo hikap. Ang imong bana mahanggat, maudi ay akong tugad bila glory, no? Sa una mo, biyahe kong butuan. Ako na obsibahan ay kong misis, kusubli mo ampu kung wala ko siyang kiliran. No, tinawag ka na. Kuyaw na siya mo ampu kay nga naman. Sa dito ko sa butuan, doon na may siksika ay mga babae. Pagsulod na ko sa karandiriya, mayon ang siksing nga babae. Sir, mga unta ko, sige lang kayo mukhaon man ko mag-order ko. Pero ako matatuan niya. Hit to put. Mamod. Walay kugi. Nya, mayon mo kitang yawa. Walay nakailani mo nga pastor. Nakaingon ko, bitaw? Bitaw! Plus sa diyan, nagkaon ko, nagtanaw ko, nagtanaw mo ko ni Ari, nihidugol siya, pagmanya kaon, sir, angkas ko, bisag asa, pagduol niya, iksoon, ang Holy Spirit nga niya, kaya ako, naglukso-lukso, grabe kayo niyo. The grace of God, sufficiency to you. Ang grasya sa Diyos sufisiente kaya dili ka mahulog sa baga, dili ka matulog sa lansang. Kung nagkinabuhi kang balaan. Dili, nga nung nahilabdan ang imong asawa, nahilabdan imong bana, dili ka balaan, wak makinang mong matarong. Siya pa siya matarong man ko. Matarong, anong nilabdan mo imong bana? Ha? Dili mo sugod ang Diyos. Kung akong ibasa ang Bible, di tungutan sa Diyos, tungut kay nakita niya yung kasing-kasing na matinud-anong niya. No? O maningala ka, ma-inlove ang iyong bana, ma-inlove ang iyong asawa, tungut kay gi-inlove ni mo ang Diyos. Kung ang Diyos imong priority, idugan niya ang imong gusto. Delight yourself unto the Lord and He will give you the desire of your heart. Pray!
apa? Jesus said, pag-ampu kamu, arun dili ka mahulog sa panulay. The spirit is willing, but the weak, the body is weak. Mana? Si Mordecai sa katawang matarong, di siya ang pasidunggan ni Haman. Next! No? Unya kung sa kihitabo ni Haman, gibitay. Naunay sa siyang bitayanan nga iyang gihimo. Una ang mga tao, daw tayo nagplano, daw tayo nato, kitang tao matarong nagplano sa daughter, wala sila yung mahimo, wala silang magawa! Because God in us, with us, for us! Palakpakan na ito si Ginoong Jesus. Usahay kita gugatan o lang ito sa outward. Pasubutan mo ito siya, pasunan mo namatay mo ito. God is just! Dili niya tugutan ng taong matarong patyon lamang ang Diyos, justisya siya. Muna, ang puno muna ay Mark, the righteous man, the wicked man, tanaw si Haman, naunay siyang bitayanan. Kamu na ibasa kay taas man kung ako na ipadayon. Right? Iman ana, relax ako na kung wala ka, kung mahadlok. Nang mahadlok man ko, ako na ispiso ka ko. No? Ang Diyos dili, makakon. Unang sa kanta sa tuyisoon. No? Sa iyang kanta, nagigong niya sa iyang kanta na ang Diyos gamhanan. Unang higugmao na ito iyang pulong. Sama ni Daniel and the wicked men. No? Amin mo isoon. Kita nga ipromote sa Diyos. Ma-encounter na ito ng mga problema nga isabot ni Satanas ni mo, ayaw na pala sila. Normal yun. Nga kung muato ka sa lanong promise na agin ng mga higanti, na ng mga problema. Pero ayaw na pansina. We walk by faith, not by sight. Dito mo ito walang nakita. Mabito nga ang yawa, nalibog. Hasta si Lucifer, nalibog. Salamat kung mga buang sila. Magunay sa nagpatay. Kasi si Kristo nga kini mga yawa, mga demonyo magunay patay. Kabalo ba mo? Dahil ka ang Diyos. Amen? Dahil ka siya. Ingon ang pulong sa Diyos, pasalamati ang Diyos, bisa kung sa'yo mudanan, sa'yo mong kinakuhi. Wal ka mahal ni mo ang Diyos, ang tang matarong, ang kaugmaon ani kalinaw. La, doon natin conclusion. Doon may tubag ani. O sa kabersikulo, 500. Kung duha, 1,000. Amen? Okay, next. O si Daniel. Next. It pleased, sa Daniel 6:1, it pleased Darius to sit over the kingdom 120 satraps. O sa yung satraps? Mga prinsipi ba? To be over the whole kingdom. No? Sabihin siya pa, nahimutan ni Dario ang pagbutang ibabaw sa gingharian o sa kagatos o kalawaan ka mga prinsipi nga maoy magpangulo sa tibok gingharian. So, doon na nangulo, relax lang. Person na ako, relax ako. Ako mga anak na, kamo na lihanat. No? Gusto gina ko nga, ang iligmata na ako, kauna lang ko. No, kaya ang buhat, sige lang magtuon, magtuon sa pulong sa Ginoo, sige kaon. No? Mauna, kaya magtuon ng yugo, aron masabta na ito, kung si plano sa Diyos nung ginabuhi. No? So next, and over this, three governors of whom Daniel was one, that the satraps might give account to them, so that the king would suffer no loss. O ibabaw ka nila, tutulog ka mga prinsip, presidente, si Daniel mao ang usak kanila, ang kining mga prinsipi, magabantay, magabatag tahu kanila, nga tutulog, o mga hari. O nga ang hari, mawalay kabilinggan, walay problema. Right?
Usan din si Daniel. Galing kay si Daniel na masyay mga sakop ni Yawa. Gusto sila nga sila yung labaw. Naghimo sila pumagi. Usaw na ito ni si Daniel nga matiklo, mamatay. Ngunit matawin siyon. Bisa siya mong trabaho niya sa gobyerno. Usa higayon niya, doon ay membro sa church, nga usa siya ka, usa tawag ano siya ang pinaka labaw nila bahid sa ilang trabaho sa kining usa tawag anyway. Murag bangko ba? Maghulam mo kwarta. Niya, so ang napulo ka mga bilat, dusi pa to, apulo, ang walo against niya, bunagin siya membro sa church. So, ang duha, daping niya. So, naghimong Bibles ang napwalo ka mga sa tawag kanina. Nakalimot ko sa tawag nila ng rangko. Dato ko sa rangko. Ha? Board of demons. Board, the egg board. Nili board of demons. Board. So, ang nagduna siya napulo ka board, o siya ang medyo taas o rangko, membro din sa church. So, naghimo siya ng Bibles, nga ang ilang dagudago, ilang ipapirma, kaya kung di mapirma, ilang papahuaon. Karoon kay, duha ramanggit ang midapig niya. So, ang buot ipasabot, kaya gusto man nila nga ang ilang income, ilang sweldo, idahit, dakuun. Yung masyam, di masyam upirma. Kaya kung upirma na, muda ko ang ilang sweldo. Karoon, di, wala siya katulog, na problema siya. Karoon naman, nanay Bailos, kumplido na, nga ang walo, disagree, ang duha, dapig niya. So, minuun siya ako, Pastor Kaslam, dako kong problema. Dako kong siya sweldo. Kung nga ay, gusto may problema ni mo sister. Pastor, ang mga bulba, naghimo siya ng Bibles, kaya wakang kumupirma sa ilang hanyo nga pa-increase siya ng ilang sweldo. So, karoon naghimo siya ng Bibles nga ilakong papahuaon. Karoon nga nipirma naman ang walo, niya duhari wala. Wakang agree. Kway kasimple. Very simple. Nga, nag-amot ka? Ha? Muto nag-amot na yung member. Father, I pray in the name of Jesus kini mga taong dakutan. Maunay silang pagkakutan. Lord, salamat sa pabor nga imong ihatan sa akong igsoon. Sa paghuman ko, wala na si sir. Wala na. Pagkaugma, atubang din sa tag-iya sa usaka. Sa tawag ka na? Kana presyo ng mga is kana ng murag bangko ba sa tawag na ha dili na term kana ulit mangutang ka mangulan ka bang mo pag kwarta presyo ng piko oh ana so diha na nang tagiya unsa na to gipangpot mo ang mga nagpakaluoy niya! Tinawa! Tinawa na! Ni Atos Arpiin, dito sa Arpiin sila dito. Kaya nagwalay man ko. Ang mga nakaotong nagplano sila para sa kayuhan! Pero ang taong magkarong according to the word of God, kalinaw ang sambutanan. Di ka mawala ka because you walk in righteousness in the sight of God. And sorry, my darling. Ang tao matarong dili kawatan, dili manikas. Amen? Mula, muna ako na kayo, dili tayo mamalaka, dili tayo mahatlok. Muna ang mahatlok naman da. Ha? Pag na ay mga problema, mga mamalakat, that is a big blessing. O, tanong si David. Yan ang asawa, gilagat.
Doon na ba niya kasawa, mga gwapo na ba ito? Nga nang nihilap si David, wala, masino niya kubi-kubian ng ilang iyang kasawa? Niya sagot mo, ngayong kasawa kubi-kubian? Maguwa. Di ba ang sakinan niya kubi-kubian, maguwa? Amen? Hilap si David at ang inyong mga tao, lumang, wala na di mo? Ang iyong mga sakop na sukop. Atong batuon ni David kay sa hinungdan na atong mga asawa, mga anak na nangabihan, nagplano na ang iyang mga sundalo, mga sakop niya. Batuon na si David. Aban sa gibuhat ni David, he encouraged himself. Iyang gidasi ang iyang kagalingon sa pagduol sa Diyos. Muna, kung na rin mga problema na mudangan sa itong kinapoy, duol ko sa Diyos! Amen! Hindi kayo muduol kasi mong silingan. Sa Diyos ay muduol! Jesus said, di mo na kung ipapuyan ang ibukatan, kaya papahulayon ko kamo. Muna, si David, didasin niya ang kaugaling sa pagduol sa Diyos o gisultian sa Diyos nga gugda o maapsan mo siya. O tanawa, doon na ba'y hilabtan siya ng asawa? Doon na ba'y namatay? Doon na ba'y namatay sa mga sakop ni David, ang iyang mga anak, o sa iyang mga sakop? Wala. Walay na unsa, walay gikubian, because God is in control. Palakpakan na ito si Dinus. Uli! Ang anong ginawin sa kalimutan, hay! Huwag tayo sakit! Apin mo nang sakit-sakit sa tao. Kanyang mga babae dito, sa iyo mga babae na nang sakit, sige magbukot-bukot. Pero wala din eh. Eh na pasto, wala din eh. No? Kung mga asawa, ayaw, relax. No, ako, bilikon sa'yo, manungan ako sa'yo, alam mo rin, wala rin, it's automatic. Muna ako sa sakit, ako problema, wala. Kaya hindi mo pansin. No? Kaya ang pansin ni mo ng problema, mo create na, o dili maayo, hantol, di ka katulog, hantol, ma? Casting your cares upon him and he will care for you. So, ang nagplano ang tulo? Ano ha? Kung sa'yo ang giplano? Sa nagibuhat mo na itong akini si Daniel, mapahawa niya sa itong grupo? Nung mapatay na ito siya? Huwag mo gusto na nakita, gitikab ko sa itong tumunod kayo na puso ko sa pulong sa Ginoo. Tuhon man, iyan hibawan, ay, nakita niya si Daniel na mag-ampo silang Diyos. So naghimo sila o balaod, decree. Sa mga karoon, naghimo balaod. Muna mag-ampo ta na atong presidente o sa katao na nagtuok kang Kristo. Abin ni mga tao, dili Kristohan noon, but-buto na. Tinuon na, may na may historia. Sa atong senado sa Pilipinas, nagkabaton na presidente si Duterte nga dili corrupt. Maayo! Pero dito siya giigo sa COVID-19. Kaya dito man siya musalik sa doktor, wa siya musalik sa Diyos. Dila kong damage! Sa US, dila kong damage! Tungod kay dito siya nagsalik sa doktor, wala siya muduol sa Diyos na pinakalabas niya, healer. Nasuko ang yawa na ako, kaya hindi mamuto, wala! Suko ang yawa, plus dakpan na siya kaslam, ibilanggo na siya. Padalaan ko doktor dali. O dok, hindi ganyan makain ng tambal. Si Jesus is the visitor. I will prove the whole world. Jesus is the visitor. Mabot ko 120. Muragya po, nalikong yapon ng lawas. Ngano? Nenang po yun na ito. Apilin mo kung magtudlo, kung bugi at kaayo ang mga pastor mo rin. Ha? Tara, ang apostolis ni sa Biblia niya, kaya ngayon si Jesus, ang mukhaong sa akong lawas, dili mamatay. Lisura ng pagtulon, ana, ha? Saan? Atong kunis-kunis na yung lawas o atong kaong? Abin mo isun kung magpadip kagistani sa wood o gan? Noon na yun si Pablo, hain naman ang ikot sa kamatan, wala na yung ikot! Kaya gipasayo na ang atong mga sala. Ngayon ang kanilang namatay
tungod kay ang ilang huna-huna wala usap, huna-huna sa yawa. No? Kung di ba sa ilo na sa tulong sala? Ang Bible na kung ibasa sa Colossians chapter 1 verse 20, yan di ba siya uli ang tanang mga butang? Pinaagi siya kamatayon dito sa krus. Wala na ikahong galing kay kinin atong pagtulungan. Mukhaong ko ni majabitis ko. Wala na jabitis ka. Mukhaong ko ni sa kuminom ko kung may blood majabitis ko. Ayun siya ha, what you see? No? Galing ka naman takasabot. No? Wow! Ako nabantayan ang kus ng mga taong mamatay sa iyo. Number one, sala. Kaduha, inimba-ba na ito. Kadaliyo, uy, mag-tiguan na ako. Tiguan ka na. No? Ayaw! Ayaw, kinatigo lang. Naminaw ang yawa. The Bible says, we are surrounded by the cloud, the great cloud of witnesses. So, saan mga clouds? Mga witness na sila. Nagtanaw na sila. Nagtanaw na sila. Naminaw na sila. Kung disulti. Kung nagsulti ka negatibo, yayay ka. Remember, we have our enemy, the devil. He accused us day and night. Matapos sa nabilisit, kanalang sa sumbong mo. O, kanawa, your honor, yan isulit na tiguwang na siya. Abin mo, ginatulog yung kanunay na ako ninyo. Di ba, mag-ampo ko? Lord, super sweet. Manang sweet yung akong katulog ko. No? Sweet, inakatulog na ako. Sa kabundag, kalabundag ko kumumata sa iyo. Salamat ko kay Lagan, kaduha ka oras. Kung upatundo ka oras, sir, why problema? No? Totally, di magmuhutad at kuwali. Kaya as Jesus is mine, wisdom, Jesus is our wisdom, our righteousness, our sanctification. We are complete in Christ. Mga ang realidad. So, nagplano sila, nakita man nila si Daniel. Magbuhat at balaod nga sulod sa pila ka adlaw nga ang tao walay laing ludhan simbahon ang hari. Tud naghimo sa nagbalaod. Sa diyan naghimo sa nagbalaod nga dili na gyud mausab. Mahal hari pirmahi ni nalipay ang hari sa pagpirma kay siya kuy simbahon. Wala na laing simbahon ang hari ra. Right? Niya nakadamog si David. Gigimahan sa hari. Pagkakita ni, pagkabalo ni David, ni ulit siya siyang malay, iyang giabrihan ang iyang, ako ni Daniel, giabrihan niya ang bintana. So nakita sa mga accuser, kita ni accuser, mga yawa! Takot sa yawa pa. Muna sila ang sumbong na ito. Pagkasa ako, gisumbong na. Pero hindi siya kait. Hindi siya kahilapot. Ako kita lang ang mga simbahan ka, mga simbahan gagmay kayo, huwag malinimba. Nangarap ko luwi kayo sana, nahimo na lang kalabahan sa kailin, ka lang sana, kalandin. Gusto mo talaga ng simbahan, wala na. Pila na nakabulan, pila na ka. Gusto mo, wala mo simbahan. Wala pa sa kailin, ang mga, kung ano nila yung mga baralik, tanod, oh, hindi rin simbahan. Kami sinig simbahan. Luhi kaya itong mga isun? Gihadlok sa mga... Masa? Gihadlok sa gagmay ng demonyo! Sa ano? Mga higayon ng demonyo, mali sa mga hadlok! Tungod kay Junay Gamhanan na napuyo sa itong kasigasi. Yes. Mahadlok siya mo doon na ito. Kaya na'y gamhanan ng Diyos na people na ito. No. Matur pa sa usa ka bumbo. Bumbo ba ito? Sa? Sa itong pasyon, ang gipriso, ang gidakop niya, ang nagdakop. Na, gidakop niya, gilip. Sa itong pasyon, nagamahan, nagkaambita sa gahong sa punuan. Ang punuan gamhanan ang sanga. Right? So, si Daniel yung Gabriel na mita, nagluhod siya sa
kamusta? Mapiso ka. Ay, nalako. Mahadlo ka, hadlo ko rin ka sa yawa. Pero kung naman yung hadlo, kung suko naman sa yawa, ang yawa mo, dagan. So, kung di mo na ito na ang isoon. Karun, isumong si Daniel. So, ang hari, nasakitan siya kay iya kung pibaborito niya si Daniel. Nahibalo ang hari nga si Daniel lahi ang iyang espiritu. Nahi siya! Muna ang iyong pabura kang Daniel. Apang kaya nakapirma man siya, dili kaya mausap, sumala sa balaod. Mutong ilanggi, dala si Daniel aron ihulog nga ito sa bakbak sa liyon. Hello. Ang liyon dili makapaak nato kaya naa si Jesus name mo. Ambot ni Kristo. Abi ni mo kung magluwa ka, paakong ka siya. No? What's the meaning of the Bible? What a man says, be strong, be courageous, do the things that is wrong, ano ka niya ba ang lakad? Mahadya ka nga, kalawan ka, goklo ka siya. At tumawag niya ng iro. Isong. Mudaga ng iro. Talawan ka. Goklo ka sa iro. Unang yawa. That is the nature of Satan. Like a dog. No? Tumalo ka. Goklo ka sa iro. Pero na po iro mo pa. Chug. Chug. Pero sa iyon kayo. Dagan itong may isoon rin nga. Nakadungo ko sa testimony, nagpaak ko sa kanya po, nakadali-arali, marwala lang. Wala na ikot, nungur ikot, tungod kay Christ redeem us from the cause of the law. So, ihulog niya si Daniel. Ang hari nga si Darius, wakatulog, nag-uol siya, wala siya mukhaong nagpuasa siya. No? Hantod pagkabuntag ni ato siya sa baba sa liyon, umingon siya, Daniel, alagad, tao nga alagad sa Diyos, nga halang dun, sa enter man na, Daniel, nakaluwas ba nimo ang imong Diyos, nga halang dun? Sa umang ari, sa nga, abin mo isulat na, natulong kita, doon ay pagtuo. Masakot ang pagdukay kumpir nila. Na ako'y Diyos nagpuyo na ito. Ang ilan nag-uban lang sa ato nagpuyo na ito. Amen? Muna-unaon na ito na pag-ayaw mo na ako muna-una. Muna nag-bula ay problema. Di ka mag-una ng problema. Ang ato muna-unaon ang pulong sa Diyos until the word of God settled in our heart. Nasittled na yan at naging mausap. Nabisong siya itong buhaton, kanina itong madawon. Huwag at paakas na iyon. Isinuta na lang si Daniel, ang bago-bago mo? Kahit baho pa ito, paakon? No? Wala. Lipay ni si? Ang hari, si Darius! O katong mga tao nga nag-accuse ni Daniel, gihulog sa liyon. O pati ilang asawa, pati ilang anak, gitambog dito sa baba sa liyon, wa pagkakabot sa ubos! Hurot na nasa astiya na sa liyon. Mauni ang mga taong accuser. Kung i-accuse kayo ka, relax. Kay kauno na sila sa liyon. Relax! Usay! Doon ay mga accuse-accuse sa ito ha. Ay, nagpansin na. No? God is just. Muna, mga asawa, mga bana, doon na may mga problema, ay, napansin ka. Dahil sa Ginoo mo, no? Sila niya, na problema mo siya nga, siya nagalala ka. Yabu niya ng bitana. O, nakakita ang mga accuser na si Daniel nag-ampo sa iyang Diyos. Muna nga, ilang ipadakob si, gi-accuse si Daniel. Muna, may nakita mo ang mga tao, accuser, isuol mo, may unang mamatay. Muna, pero kita na nagsalig sa Diyos, super hiyahe. So mark the righteous man, ngunit may tapang na ito.
Kung saan oras na ito eh? Kaya mamuntahan na tayo ko. Okay na kayo, kaya wala pa eh. Wala pa yung lasunsi. So, mamuntahan ako. Yan iba na yung makatuwag, 500 sa kabersikulo, doon mo niya siya kung itubag. Ang pamuntahan na diyan, what is our conclusion? Sa kabersikulo, 500. Anybody? Hello. Si Hatag B. Pwede po tura-tura-tura-tura. Baka microphone B, pwede tura siya tatlo. Tapos nga, anybody na pwede yung microphone niya? Sa taas po. Sa atpas. O niya, sa usa, kaya po naman siya. Kana. Hatag niya. James for the minister. Hapit na. Hapit na. Sa taas ang priority. 1 Corinthians 1:8-9. Uy, hapit na yun. Murag hapit na. Hebrews 13:6. Uy, hapit na yun. Pastor, Romans 8:6. Hapit na yun. Isaiah 55:8. Hapit na ngayon. Isaiah 40:9. Hapit na ngayon. Hebrews 10:23. Kuy! Hapit na ngayon. Colossians 1:20. Hapit na ngayon. Psalm 18:25-26. Hapit na ngayon. Sa taas, sa taas. Daniel 6:1. Kuy! Si Daniel, hapit na ngayon. Psalm 37:7. Agoy, hapit na ngayon. Ecclesiastes 3:17. Hapit na ngayon. John 14:1. Agoy, hapit na ngayon. Santiago 1:2. Hapit na ngayon. Psalm 10:2. Agoy, hapit na. Roma 8:31. Agoy, hapit na ngayon. Apostle 3:17. Kuy, hapit na ngayon. Matthew 23:12. Kuy, naku, hapit yun. Hello. Romans 12:19. Kuy, hapit na ngayon. John 16:24. Kuy, hapit na. Okay, so mulai na. Kisa? Nagayon ako, usus sa online. Sorry! Usus may tubag niya eh? Okay, Romans 14:17. Once nga ang tao, usus may, asa ako may sikulo nito, nga amin nungganan sa tao matarong. Peace! Usus may giyo sa John 14. Diya ako kutub kay kanang sunod ka bersiko sunod sa musibah niya. Ingon diya sa John 14:17, kay ang gihingan sa Diyos dili pagkaon o pag-inom, kundili pagkamatarong, pagkigday, o kalibay diya sa Espiritu Santo. Muna itong kinabuhi. Kasi nga lanak, Mia, aabti kay si Mia, diya kinasilpun ba? Mia Pabas, gitan do? Okay, congrats. 500 lang kaya ang usa. Unya, nana. No? Unya, sa hapon, kaya na may daghampon man yung bahay. So, congrats. Muni resulta na to. Sa niya na kinabuhi, nabilong na to sa inherian sa Diyos. So, ato uso na to muna-una. Ato muna-una na kinabuhi to sa pagkamatarong. O ato muna-una, puros kalinaw. Nabilang mga sinyalan sa Diyos, wala'y problema. Ang patulunan sa mga pastor sa mga niya at sa kalibutan, dagang problema, sila ra. Kaya nabilang natagikan, parang gikan sa inyalan sa kagikit, nga ito sa inyalan sa iyong bugtong anak na mao si Ginoong. Jesus, muna change sa atong nauna, muna ang anak sa Ginoong ay problema, muna nga mo injury, tagtaas, kinabuhi, wala'y sakit. Kaya iyo mo lang pulong sa atong ibasa sa atong sa Isaiah. Nga ang linugdangan nini kalinaw. So naapa kayo? No? Di lang ako kay bahin-bahin ang sabo. No?
Okay? Ako gagawin ka lang sa pagpanindog. Let us rise and let us pray. So makita din nato na ang taong matarong mubuhong yun o matod pa sa Bible na ang taong matarong ang iyang kaliwat nga ito sa kaliwat-kaliwat ang iyang mga kaliwat dili mangayog tinapay. Walay mangayog tinapay kay ang iyang kaliwat di panalanginan sa Ginoo. Mugin ni Abin Mishon, I believe with all my heart. Tribute! Kagayan, tribute. Tanang tibok, kalimutan. Tribute ang madalas ilang sila. Yes, tumuli kay ang tao, ilang madalang makita. Makita ka sa tibok kalimutan na itong ginamoy, hayahay, wala sa tibok kakwarta, wala problema. Because this is the promise of God, Jesus said, I come that you might have more abundant life. So muna ang objective, gibara na Jesus ang atong sala, humanatagi-ayo, humanatagi-luwag, nahimo siya kabos aron ikaw madato. Muna ingon si Pablo sa 1 Corinthians chapter 1 verse 5, nga dato na mo sa tanang butang, sa tanang pagpamulong, sa tanang kaimalo. Amen. Okay, mag-aamot talaga sa pain. Yes, Father God, salamat kayo sa mga mga pulong. That you remind us, Lord. So, among nasaktan, Lord, na ang taong dautan sa iyong matiglo, apan ang taong matarong imong tagbaon sa taas ng kinabuhi. Kalinaw ang linugdangan. Kung kalinaw, Lord, wala kayo sakit. Kaya ang taong masakiton, wala'y kalinaw. So, Lord, salamat sa mga ison, na uban kay lagihimon yung millionaire, billionaire, trillionaire. Ang imong pulong, Lord, mahimong being olo. We are the head, not the tail. Kaya salamat sa mga ison, Lord, nga ilang hibawan, nga magkinahimong kami matarong pinaagi sa pagtuog ang Kristo o among tuhuan ang isulti ni Jesus Kristo aron kami manong olo panalangin na sing kahayat sa tibuok kalibutan. O samta nagapaabot kami sumala sa pulong sa 1 Corinthians chapter 1 verse 6 na nagdato is tanungutan samta nagapaabot kami sa imong pagbalik. Salamat Lord, salamat kay ikaw ang Diyos may magbalantay may magulang ka namo. Lord, salamat sa mga isos sa mga desire na imong karan imong gihatan Lord imong gigil. Salamat sa mga bagong sakinan bagong mga balayo ta Lord imong gihatan in the name of Jesus. Salamat Lord sa imong papromote sa trabaho ang pabor na kanila Lord ang favor na kanila. Salamat sa ilang kinabuhi mo swagon. Salamat Lord sa ilang kinabuhi nga bisan asa sila Lord. Tanan nga ilang mahikapan sa mga gamot imong pagapanalanginan. So Lord, salamat kayo. Salamat kay Father God. Nga imong anak, kanunay ka nagamanok, kanunay ka nagtos kalawagan. Wala may sakit, Lord. Kaya ang tanan nga nagaplus sa mga lawas ang gigan sa punuan. Nga mong naghatag sa mga lawas ng may kamatayon, pinaagi sa Espiritu Santo na nagpuyo sa mga kasingkasan. So Lord, salamat! And all the glory and honor belong to you. In Jesus' name we pray. Amen and God bless you.